The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Following our customary procedure, the next few moments are devoted to silent prayer in order that we might be properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. Alang kanimo, igsuong magtutuo, dapit ka o pahinumduman ka, nga sa dili ka pa magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, kinahanglan ang himo o pagtasal, evaluate sa imong kaugalingon, susi kung doon ka pa ba gihambin ng mga sala sa una-una, sala sa dila, sala sa buhat, kini mahimong babag sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gamito nimo ang prinsipyo sa pagpakig-uli ngadto sa Dios. Ang imong paggamit sa 1 John 1:9 rebound technique, ang 1:1-9 sa in English nagasulti, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, mandam na sab ka sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan ikaw nga wala pa'y Kristo si mong kinabuhi, gidasig ka, giawhag ka, nga imong tuuhan si Ginoong Hesukristo, ingon nga imong bugtong manluwas, aron ikaw maluwas. Acts 16:31 nagasulti, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom magaampo kita. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for the privilege of making use of this opportunity once again of assembling ourselves together in obedience to your word. We are living here in this country where the laws of the divine establishment sustain the freedom to worship, to assimilate your word, and again be given the opportunity of accelerating in our advance to maturity, realizing the most fantastic things that life has to offer, both now and forever.
So, may we be challenged to concentrate on these critical things that our advance and glorification of Thee might be completed in the time allotted for us in this life. Inaot nga ang Diyos Espiritu Santo magalamdag kanamo, for we ask it in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaniyong tanan mga higala ug mga kaigsunan, mga suki ning atong Bible study through the YouTube ubos ni atong ministry o ganiya kita gipabuhi pa kita sa Dios ning adlaw gumikan lamang sa iyang plano sa atong kinabuhi. Wa pa man mahuman ang iyang plano sa atong kinabuhi busa iya pa kitang gipabuhi o kining tanan gumikan sa iyang kaluoy, gugma, kortesiya o grasya. We don't deserve it. We don't earn it nor work for it. Kaya kini grasya man. Karon natin ipadayon og I guess dinhi kita mahuman ni atong pagtuon sa doktrina sa creation account in the book of Genesis o atong tapuson kini ining adlaw. Okay. So, if you are ready, padayon kita diha sa Genesis 1:1. Okay, amblihang ng Biblia, Genesis 1:1. Kana nagahisgot sa kabuhatan sa mga kalangitan o sa yuta. And what follows diya sa Genesis 1:2 nga nagkanayon pag-usab og the earth was without form and void, and darkness upon the face of the deep. Kini nahitabo usab on the first day. Now, why divine judgment o Diyos ng paghukom ang nalambigit dinhi? But rather when the earth was created, gibuhat kadto nga giputo sa tubig, encased in water o sa tumang kangitngit, total darkness. Why kalamdag? Why kahayag niyadtong tungura sa original nga kabuhatan, creation? So that as Genesis 2:1 says, at the end of the sixth day, the process nga gisugdan sa Dios diha sa Genesis 1:1 na kumplito. It was started dito sa Genesis 1:1 o kini nahuman, it was completed in Genesis 1:31. So it's a process. Nang ang tanan wa buhata in a moment of time. Though mahimo ra gud untag buhaton to sa Dios sa ingon. Og nahitabo pa unta kadto nga si Adan mangutana ni Iba og si Iba mangutana ni Adan og gaunsa ka man gahapon. I don't know unsa man di gahapon. Di ko kay nomdom gahapon. What did you do yesterday? So it's funny. Wa pod ko'y mahinumduman. Now, diya sa Genesis 1:13, the morning and the evening were the third day, og this is the adjective shilishi. Again, ang pulong yum, a noun, is used. Gigamit din shilishi. Now, ang shilishi, atong ispellon kini, S-H-E-L-I, long E, and long I, long I. And then S-H, long I. Ako malikon. S-H-E-L, long I, S-H, long I. Shilishi. Third, that's verses 9 through 13. Now, ang diha sa versikulo 19, anatay ikaupat, fourth day, ikaupat nga adlaw, Rabi'i. Now, Rabi'i mo ni fourth day. R-A-B, long I, fourth day. And so on the fifth day and the sixth. Busa, what we have here,
ang paagi nga gipahimutang nila dinhi, the way this is set up, and it's a chronology that's established. Kini atong makita sa ingon ini, verse 5, that's one day. I mean, Genesis 1, verse 5, that's one day. That's one 24-hour period. There is a second day. There is a third day. Here is the fourth day. Here is the fifth day. Here is the sixth day. Here is the seventh day. Now, ang nahitabo sa ikapitong adlaw, the seventh day, mawangon sa rest day, adlaw sa pagpahulay. Genesis 2, 1 to 3, mao ka na ang giingon diya sa adlaw sa pagpahulay. Here is where rest occurs, where God stops working. First 6 days, diha may tabo ang kabuhatan, creation. It's a process, usa ka proseso kadto. Gisugdan dito sa Genesis 1:1 ug nahuman diya sa Genesis 1:31. Okay? Now, ang one day nagkahulugan og this first day. It's one day here at a 24-hour period. And the same thing is true on the second day, 24 oras usab. The third day is a 24-hour period as well. The fourth day is a 24-hour period. The fifth day is a 24-hour period. And the sixth day is a 24-hour period. Og na ay mabaylo-baylo nga relasyon, interchangeable relationship dinhi, tali sa cardinal adjective 1 ug sa mga ordinal adjective. Second, third, fourth, fifth, and sixth. Mao ni ordinal. Ang hinungdan nga ang Dios diha sa Genesis 1:5, God the Holy Spirit had Moses write one day. It is because it's saying kining unang mga kalihukan gikan sa gabi hangtod sa pagkabuntag, covering a 24-hour period, that's one day. That's one 24-hour period. And it is the same length of day. Second day, the third day, the fourth day, the fifth day, the sixth day, they are all 24-hour periods, okay? Ug busa, as they are here delineated sa nagkalain-laing mga bersikulo, a sequence of verses at tibuok nga kapitulo, ang tanan kanila are 24-hour periods. But different things happen meaning 24-hour periods. This is one day, that's one day, this is one day, this is one day, that's one day. Now, kung ang mga bersikulo 6 ngadto sa 8 is the second day, and 9 through 13 in the third day, and so on through the chapter, then I wonder what day is the first day. Yes, that's the first day, but wa man na ipaklaro og maayo. It's not stated that way. Ug wa ka na ipatik that way because He wants us to let us know it's a 24-hour period. Suma sa naandan tang pag-designate sa atong paagi karon. So, ang tanan therefore nga nagakahitabo sa Genesis 1:1 through 5 took place in the first 24-hour period. Basta? Karon, aron sa pagpakita kanimo sa sunod nga lakang sa on progression of significance of this, verse 2 says, "And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and then the Spirit of God was intensely hovering upon the face of the water." Karon, ang bersikulo 2 nagsugod sa gitawag ta sa Hebrewanon og a simple wow, pronounced wa. O kung na kining simple wa, kini looks like this. This is the conjunction sa Binisaya, pangsumpay o pangdugtong. This is the conjunction
nga nagpasabot og and. In Hebrew or sa atong pinulungan, og. Sa Bisaya ba? Og. Atong gi-transliterate kini pinaagi nini, wa. And haaretz hayatha. Kini ana sa kal, perfect, indicative, third feminine singular, gikan sa verb haya. Now, the verb source niya, naghitsurag pariho ini, haya. Transliterated, haya. H-A-Y-A-H. And this is a verb nga nagkahulugan og to be or to exist. It is in Greek, the direct equivalence of verb aimi. To those of you who are familiar with the Greek language. The earth was tohu wa bohu. Mga taon niya ng tohu wa bohu karong taon. Now, kung nanaatanining simple wa, nga gisundan sa subject and the perfect tense of the verb, it establishes for us sa unsay na bantog sa Hebrewanon nga grammar o gitawag ni og circumstantial clause. Kini na pong circumstantial clause usa kini ka clause nga naga-describe sa mga circumstansya in which the previous independent clause are existing. Ako itong balikon. The circumstantial clause describes the circumstances in which or which are existing in the previous independent clause. Ugon sa man ang previous independent clause. God created the heavens and the earth. Now, atong isuwat ni, o isuwat kopya ba diha sa imong notebook. God created episamayim, the dual heavens, and compound direct object, the earth. Mao kanay verse 1. Verse 2, and the earth was tohu wa bohu. He doesn't do what has happened at this point. Well, not until the fourth day. Tungod kay maoning tungura nga ang mga kabituunan are going to be created sa Dios, lakip ang buwan o ang mga planeta. And the sun has appointed, not created on the fourth day, but appointed to rule the day. But immediately, ang focus sa pagtagad goes heavens and earth through the earth. Diyan sa versikulo 2. And kining simple wa plus the perfect tense a verb, kini nagpaila once again nga natay circumstantial clause. Ug ang circumstantial clause dinhi naga-describe sa kahimtang in which the heavens, namely specifically the earth, gibuhat dinhi. Giunsa kini pagbuhat? Tohu wa bohu. Without form and void, matod pa. Okay? Ato unang hisugutan kining toho. Toho wa boho. Karon, ang noun nga toho is translated here as without form. That's fine. It really means formlessness. Shapeless, way purma, way hitsura, way dagway. Void. Both of these masculine singular nouns, boho, translated in as void, nga nagkahulugan og emptiness, pagkuway sod. Now, kining duha ka noun, toho o boho, are only used in the Old Testament together sa makato kahigayon. Unas tanan, kini sila gigamit didto sa Isaias 34:11 ikaduha, in Jeremiah 4:23. So, moadto ta sa Isaiah 34:11. By the way, ang Isaiah chapters 32 and 33 o kini mo extend ngadto sa kapitulo 34 are a prophetic passage
dealing with the events, mga pangitabo sa kaulahiang bahin sa tribulation period o sa magkagrabi na ang Diyos ng paghukom mga nis kalibutan, followed by, and of course included in which, is what is called ang gitawag o ang adlaw sa Ginoo, the day of the Lord, diha sa Kapitulo 34. O sa katapusan, ang giingog regathering or pagpanalangin sa Israel dito sa millennium in chapter 35. Followed by, of course, in chapters 36 through 39, what is known as the great historical interlude diha sa libro ni Isaias. The tier diha sa Isaiah 34 sa paghulagway sa mga kahimtang of divine judgment, that is the procedure, ang process niya itong pipila ka mga detalye of divine judgment. Finally, he gets to the resulting condition nga mag-produce on the face of the earth sa panahon sa kasakitan, tribulation period. Now, ang kang Daniel nga ikakapituang simana, 70th week, nga makita ta diha sa Daniel 9:27, that are going to be devastation. On what we see going on karong panahon ana ka ng anthrax attack, talking about smallpox, ug uban pa, it's just getting a little bit of insight to the seal, trumpet, ug sa bowl judgments sa panahon sa tribulation period. Adunay duha niya ng maong mga paghukom. Ang usa mao ang seal judgments, ug ang usa mao ang trumpet judgments. So, he's gonna wipe out 50% sa populasyon sa kalibutan, and there's only 2 of the 21 judgments. Karon, what we're going to do is break into the middle of this context dinhi. So here, toho wa boho are describing, nagahulagway sa kahimtang nga labihan, kagrabe o kadako nga pagkagunob, utter devastation, agig resulta sa paghukom sa Dios sa panahon sa tribulation period. There's no question bahin niya na. Alright, tanawa diha ang Jeremiah chapter 4. Dinhi, nagahulagway, nagapakita sa usa ka kahimtang that's going to be characterized by divine judgment sa yuta sa Palestina, on the land of Palestine. Siya nagkanayon diha sa versikulo 23, I behold the earth, and lo, it was without form and void, and the heavens, and they had no light. And without form, its formlessness is toho, and void is waboho. Emptiness, ang pagkawaysod, kabhang. Now, in its effect, the reference back ngadto sa Genesis chapter 1 verse 2, and a comparison, pagtandi, ngadto sa kadaot, devastation that's going to hit the southern kingdom of Judah when God's get done with them, the Babylonian army destroying niya ng ita. So here, in comparison to Genesis 1:2, it is comparing, nagatandi kini sa Genesis 1:2, and the formlessness ug ang emptiness, pagkawaysod sa yuta sa panahon sa original nga kabuhatan, original creation, is gonna be like the land, the kingdom of Judah, human ang mga kasundawas Babylonia carries off all of the surviving remnants, mga nahibilin nga buhi sa southern kingdom of Judah, kadtong wa mga matay, ug sila gipangda ngadto sa Babylonia, ug sila o ang yuta is going to be totally devastated, toho wa buho, formless and empty, pagasunugon ang mga kabalayan,
ang mga paril sa Jerusalem pagatumpagon. So, both in Isaiah 34:11 ug itandi kini Jeremiah chapter 4:23, here are describing sa mga kahimtang sa Diyos noong paghukom. Karon, sa ikatulong dapit nga diin ang tuho nga buho are used together, sa daang pag-isaad is back in Genesis 1:2. So, balik ta dito sa Genesis 1:2. Now, one of the rules of some sage set up a long time ago, bahin sa paggamit sa mga pulong o mga phrases o uban pa sa daang tugon, is that their first usage in the Old Testament nagahulagway or sets forth their basic usage sa ilang sinugdanang paggamit dito sa Old Testament because he was trying to prove something. Apan, it is interesting that rule of interpretation is very loose sa iyang application o paggamit at best. It is not universally true by even a slightest stretch sa imagination. But for those who hold to the fact or the concept that is not true, nga way pagkatinuod, mini kini nga konsepto, nga somehow ang kalibutan nahimo nga eksena sa Diyos ng paghukom suma sa Genesis 1:2. Now take Isaiah 34:11 ug Jeremiah 4:23. Ingon nga mga higayon sa Diyos ng paghukom ug pagkagunob and return ngadto sa Genesis chapter 1. They reverse the process. Mao to ang unang paggamit. It's the first usage in the Old Testament nga naga-describe niini. So, ana ay nagagamit sa Isaiah 34:11 o Jeremiah 4:23 ug gi-reverse nila ang proseso niini ug moingon kini sila nga tungod kay diyan sa Isaiah 34:11 ug Jeremiah 4:23, there tuho buho in both contexts nga nagapakita sa mga eksena of utter devastation. Ilang gibalik ngadto sa Genesis 1:2 ug moingon nga tinuod nga nagahulagway kini sa kahimtang nga divine judgment ug ubang mga pagkaguba. Tinuod nga ang Isaiah 34:11 ug Jeremiah 4:23 nga ang tuho nga buho naga-describe kini sa kahimtang sa Diyos ng paghukom o ubang devastation. Apan dili diyan sa Genesis 1:2. Sanglit ang Genesis 1:2 is describing sa kahimtang in which ang kalibutan originalmente man nga gibuhat sa Dios. It is formless ug kabang, way suod. There's nothing here. It's encased sa tubig. Way mga vegetation, way mga tao, way mga kahayupan, way mga kalanggaman, o anything. The earth is encased in water. Ug dugang pagyud nini, ang verb nga haya does not mean to become. Kini kong verb nga haya sa Hebrewanon, nagkahulugan kini og to be. Haya, it means to be or to exist. Ug kini ang iyang basic direct equivalent sa verb nga aimi sa Griego. You remember? Aimi. E-I-M-I. It rarely, if ever, nagkahulugan og to become something. There's another verb nga gigamit nga ginumay nga sa sunod na nato hisguti. Ginumay. But now, what we have dinhi, kung natong balikon, is a circumstantial clause. Ang simple wa, the subject and the perfect tense of verb, mga circumstantial clause kini sila sa grammar sa Hebrewanon, in the Hebrew grammar. Ug ang circumstantial clause nagkahulugan nini. Ang giingon nga independent clause is in verse 1. In the beginning,
God created the heavens and the earth. Ug ang verse 2, ug atong idugang kini siyang paghubad, kini nagkahulugan o nagkanayon og and the condition of the earth was in its originally created form, waste and barren, undeveloped and empty, wa maugmad ug way sud, kabhang. And darkness was upon the face of the deep. Ang Espiritu sa Dios was intensely hovering on the face sa katubigan. That's describing the condition in which originalmente gibuhat ang kalibutan. Versikulo 2. And the circumstance in which the earth was originally created was tohu wabohu, formlessness and emptiness, ang iyang pagkaway hitsura o pagkaway sud. O kusyak. Ang kusyak, darkness was upon the face of the deep. Now, hinumdumi nga ang kalibutan is in a given condition. Atong ihulagway nimo ang kalibutan, imagine na lang, okay? Niya ang kalibutan, nagiputos tubig, encased in water. Ug ang Dios nagkanayon. And of course, there's darkness out there. Obviously, it's dark on the earth. And obviously, it's totally dark in the earth. It's totally dark. Ngit-ngit dito sa tubig. It's totally dark dito sa kahanginan, atmosphere. There is no light. Why kalamdag? Why kahayag? Ngit-ngit. Now, when the earth was created, when the heavens were created, diyan sa Genesis 1:1, you have, now, think about this logically. It is logically true that they are either created in a condition of light or in a condition of darkness. O way ikatulo nga posibilidad. Ugun sa may nagahatag o kalamdag sa kalibutan. Unsa man? The sun, ang adlaw, correct? 93 million miles away. Busa, ang kalibutan gibuhat in darkness diya sa kangit-ngit. Mao na gitugan kanato ni ining pulong kusyak. Darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God was intensely hovering upon the face of the waters. So, what does God do about this? Diya sa versikulo 3. Now, hinumdumi baya nga proseso kini. This is a process that was started, gisugdan kini dito sa Genesis 1:1, o Genesis 2:1 says, it was finished at the end of the what day? 6th day. Versikulo 3, ang Diyos nagkanayon, let there be light. He speaks to indicate the fact that there is a plan in place, and then he follows the pattern of the plan. God said, let there be light, and light proceeded to exist, and God saw the light that it was good, and God divided the light from the darkness. Now, why did he do to divide the light from the darkness? Nga naman. And where is this light divided from the darkness? All right, let's get the darkness out here, because now there is a light that has been created. Try to picture the heavens and the earth, okay? Just imagine it mentally. Still has water around it, and now the light is created. Imagine ang adlaw, the sun. Ug ang bituon, kini nagahatag sa mukahayag o kalamdag sa kalibutan. God divided the light from the darkness. Okay? Karon, hain man ang kahayag nga gidivide from the darkness with relationship to the earth. But na tayong problema.
And that is, the earth is still encased in water. Ang dapit where the light is divided from the darkness is that portion of the earth that is turned paatubang ato sa adlaw. That's the lighted side sa kalibutan. Ug ang portion of the earth is turned away from the sun is darkness in relation or relationship to the earth. And the earth has already started its elliptical orbit palibot sa adlaw. Ug sasama usab nga higayon at the same time it's turning on its own axis o sa Binisaya ehe kining axis. And of course, ang rotation o ang pagtuyok-tuyok sa kalibutan pinaagi sa iyahang ehe o axis, first paingon sa adlaw, unya palayo nini sa adlaw, kanang pagliyok-liyok sa kalibutan, going around, spinning around, makausa sa 24 oras, once in 24 hours. Ug mao kini nagahatag kanatong kahayag o kangit-ngit sa mga dapit sa kalibutan. Nagasabot ka ba? Yung kay sunda lang ni. Hinaynayan to ni. So, when the sun was created, sa gibuhat ang adlaw, ang kalibutan nagatuyok-tuyok and moving in its axis o ehe. Busa, ang kahayag ug ang kangit-ngit nga gisgutan dinhi are in relationship to the earth. So, ang gibuhat sa Dios therefore maong pagtunga to divide sa kahayag gikan sa kangit-ngit refers to its relationship to the earth. Ug ang bersikulo 5 nagkanayon og and God called the light day, not on the sun. Yet, if we're exposed to the sun, we burn up, masunog ta, fast. We are vaporized. So God called the light day, yom, Y-O-M, and the darkness He called night, gabi. Now, ang daylight portion of the day is called day. And the dark portion of the day is called, unsa? Night. So again, balikon ta. As we have previously covered, ang pulong day gigamit kini sa duha ka paagi. They are used in two ways. The first time it's used alang sa daylight portion of the 24-hour cycle on the earth. And the second time diha sa bersikulo 5 nga gigamit is for the entire 24-hour cycle. Sa unang higayon nga paggamit niini, it really means the daylight hours of the day. Second time, for the entire 24-hour cycle. So God called the light day and the darkness night. And the evening and the morning were one day, one 24-hour period. Karon, ang bersikulo 2 is what we called circumstantial clause. Balik na po ang circumstantial clause. The circumstantial clause describes the condition and circumstances already existing at the time of the principal actions nga gi-specify sa verb in the main clause. Ug busa, ang Genesis 1:2 nagapakita sa kahimtang sa kalibutan as it originally came into existence from the divine creative actions sa Dios dito sa Genesis 1:1 ug dili gumikan sa giingon og cataclysmic judgment o pagkagunob gyud niini. And then God does create the light, but wa pa din matiman ang katubigan nga nagalibot sa kalibutan. Now this is very important to understand because sa atong makita dito sa Job 38:7 sa dihang nagabuhat ang Dios niini, ang tanang mga anak sa Dios, all the sons of God called Bene Elohim, are rejoicing, nagakalipay,
nangalipay tungod nining gimugna sa Dios. Now ning tungura wa pa mahitabo ang pag-alsa sa mga manulunda o angelic revolt. Dinhi kita mahuman nining atong pagtuon sa creation account in the book of Genesis. Magampo ta. Amahan namong langit noon, nagapasalamat kami kanimo. Nining higayon nga imong gigahin alang kanamo, O Diyos, sa pagtuon sa imong mga pulong. O kami nagadupot nining pagtulunan bahin sa creation account diya sa libro sa Genesis. O kami nagapanginaot, O Diyos, nga kami imong lamdagan pinagi sa Espiritu Santo ug dugang kaalam nining tanan sa imong kabuhatan, O Diyos, nga kami malamdagan pa og dugang nga kini among maggamit sa mga dadlawon lang panginabuhi ingon nga imong mga anak. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pinadayunon, O Diyos, nga pag-atiman kanamo, pagsangkap kanamo sa tanan namong gikinahanglan ingon nga imong mga anak. Ug kami nagaampo, Diyos, nga imo kaming dugangan sa among pagsalig o pagtuo diya sa imong mga pulong nga mao'y among gabayan sa among pagkinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. Kay apart from this, life would have no meaning, no purpose, and no definition. Busa, nagaampo kami nga imo kaming dadon pag-usab nining among pagtuon sa imong balaang pulong hangtod nga imo kaming kuhaon at your right and perfect time. Kami nagaandam sa among kaugalingon samtang aniya pa kami nining walog sa mga luha nagakinabuhi ubos lamang sa imong grasya. Kining tanan, O Diyos, among pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluwas. Amen.